So sa ka. You. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joseph. Sa di pa ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, Separate Lives. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Agusan del Norte. Ang ito matatampo nagdasangan nga Joseph. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kaayan ako nakamata eh. Dali ko, basig man ako sa akong trabaho. Ay, hala, sorry miss. Ako na hinong kanabanggaan. Nagli mo gud ko. Sorry, Sab. Wa ako magtanong laktan. Dali. Sam. Gwapa niya. Uy, mo ba? Nakabangga ka o gwapa nga babay? Oo, lagi bay. Ngayon mo ni Lela. Awa, lagi kay parehas mo yung nagdali. Uy, kasayang. Ako patuan, kuha ng number do. Din hito dapita ang babae nga ako nabanggaan kahapon. Ay, mayo tayo makita, mag-usap na. Oh, wala. Tinanagatang kasakyan. Siya na. Hi, miss. Oh. Nainundo ba ka na ko? Wait. Ikaw mo na nakadasmag na ako, diba? Ay, salamat kay nainumdum pa di ay. Ako dahil si Joseph. Ikaw? Mitch. Mitch. Pwede ko mangayaw si mo number, Mitch? Okay na. Mo na ako number, oh. Ah. 0922 2 Abi na ko kinsi nanawag. Ikaw mo din ni Joseph. Ako yung taon. Asa di ka ron? Di asa mo. Wa ko magkasamok di mo. Wa man. Human naman sa kong study. Mayo noon. Naunta ko isulti ni mo, Mitch. Unsa man? Kuan, unya, di ka masuko. Masuko. Kung binuang na. Ay, di mo ni binuang. Unsa man tayo na. Muto ka sa ilang giingon nga love at first sight. Oo. Matuo man. Mo na akong gibati ron. Ha? I love you, Mitch. Joseph. May chance ka kunin mo. Ako panahon-naon, Joseph. Uy, kuya, wag ko nimo. Nakapanguyab din ka atong babae nga imo nabanggaan? Oo, lagi bay. Pero, mao lagi. Wa pa ko sugta. Pastilan, anam gina mga babae do. Pakipot mo na sila. Kaya na sa guday unungi. Hangtod nga sugton ka. Salamat, Mitch, ha, nga nakikita ka na ko. Timing man sad kaayo. Pag-message ni mo si pagpanggawas na mo sa eskwelahan.
Mao nakikita na lang ko nimo. Ako niya, kumusta naman? Ha? Ang akong gingon niyo ba? Kumusta naman to? Wapagid ka maluoy na ko. Tininood ka ng imuha na ako, Joseph? Uy. Mag-usik ako oras kung binuang pa na eh. Sige na, Mitch. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Puglaro ba? O, lagi. Oyab na ta. Oh. Salamat kayo, Mitch ha. Nga imuragid kong gisugot. Salamat ko kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, bay. Lamanuha ko, bay. Lamanuha ko. Nausa ka, uy. Nausa ka. Bay, uyab naming Mitch. Po ba? Oh. Wow, congrats, bay! Seth, manangiday ko nimo ba? Oh, sama na. Bakasyon naman good. Kinahanglan ako mapundo sa amo. Ha? Kung mauna, di dito makita ini. Dugay-dugay pa kitang magkita. Kay, di mo guna masugot sila sa mama papa nga maglaag-laag ko. Labi na kung bakasyon. Ang ilang gusto, magpundo ragit ko sa bay. Mo ba? Sige lang. Inigting klase, magkita naman sa ta. Ay, usa nam day kabuwan nga wa may makita ni Mitch. Gimingaw na mahinong ko niya. Kumusta na ka siya? Gimingaw na sa taon ko nimo, uy. Parehas na gibati. Gimingaw sa kay ko nimo. Muna ako sa inyo, Mitch, be. Ha? Muna ako sa inyo, kay mingaw na kay ko nimo. Ikaw? Sige, ako lang isend mo nga akong address. Kay ako lang ang tagbuon. Mitch, Salamat ka nakita na ta. Gimingaw na kaayo ko nimo. mingaw na sa kay ko nimo, Mitch. Ato tas amo. Ipalailati ka ni mama. Ma, ako ning uyab si Joseph. Mayong adlaw nimo, ma'am. Unsa may nakaayos adlaw? Ah, Unsay nahumali mo do? wa ko makahuman og eskwela, ma'am. Niundang ko kay nanarbaho na mugod ko. Klaruhan ta lang kado ha. Wa ko magkinahanglan og laki nga wa makahuman og eskwela. Unsa may ihatag nimong mayong kaugmaon sa kong anak? Nga wa man ka makahumag eskwela. Ma, Paulis inyo. Tiwas og eskwela. Kung mahuman na ka, aw balik din he. Di na ko mubabag ninyong Mitch. Bisag magminyo pa mo. Oh, pasensya na ka sa kong inahan, Seth, ha? okay na, Mitch. Nakasabot ako si mong inahan. Sakto masat siya. Wa ko ikahatag nimo nga ugma. Kung di ko makamog eskwela. O niya, unsa may plano nimo? Munda ko sa akong trabaho. Kaya mo pa dayon ko eskwela. Nalipay ko sa kabuot ni mong desisyon, nak. Nga mo padayon kag eskwela. Sige, paningkamot kay tabagan ka na mo ni papa ni mo. Salamat, ma.
panahon ay. Walang ibaw eh. Nauman ako sa eskwela. Huwag may tarang na sa kong trabaho. Si Mitch ka. Kumusta na ka siya? Lipay kay ko sa kuda hipawaan nga nakahuman kag eskwela og may nindot na sab ka nga trabaho. Gikaloy anin taong sa Ginoo, ma'am. Si Mitch day, ma'am. Napay gibuhat mao ang ako lang nitubag siyang cellphone. Mao ba? Unya, kumusta naman siya, ma'am? Mao lang kini ako ikasulti ni Mudong. Gusto kay kung makaapo nimo. Pero Pero unsa man, ma'am? ang love ay parang bulaklak. Kapag hindi mo ito dinildiligan at inaalagaan, unti-unti rin itong malalanta at mawawala. Oh. Oh. Hello? Hello, ma'am? Ma'am? La, gipaw man. Oh, bulaklak. Malalanta. Murag, masumbingay mo tong iyang giingon ako. Wadda ko silang Mitch, be. Aron, ako siyang personal nga makita. Joseph? Yes, Mitch. Ako na eh. Kumusta naman ka? Noon sa mga... Huwag ka malipay nga, nakakita na ko. Kuan, Joseph. Abi din mo, nakahuman ako sa eskwela. Ug may tarong na kong trabaho. May mo atang maminyo. Mataga na ka na kung maayong kaugmaon. Di na mahitabong imong gipangandoy, Joseph. Unsay pot mo ipasabot? Sa dugay panahon nga wa ka magpakita. Nakakita na kong lalaki. Unsa? Pasaylo ako. Ikaw mangkod. Wala kay panahon na ako. Busy taon ko sa kong eskwela, uy. Mang, wala kong makatagad ni mo. Kung kitsa man ang bago ni mo, uyab. Buwagin na kay mga asawa ko ni mo. Dili mahimo. Mabdos na ko. Oh. Dili. Anong imo man ang gibuhat na ko, Mitch? Naningkamot og swila. Aron mahatagan di kag mayong ugma. Karon, mabdos ka na des laing lalaki. Pasaylo ako, Joseph. Kasakit na gibuhat ni mo na ako, Mitch. Sakit kayo ni. Ingon sa nidatog na ko ang kalibutan nitong higayuna sa kong nasayran. Nga mabdos na day si Mitch sa laing lalaki. Igo na akong nagpato sa kong luha. Kaya di na magid mahitabo nga mabalik pa ang gugma ni Mitch na rin ako. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Joseph nga taga Agusan del Norte uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga nagalahan, Separate Lives. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ninto naman handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.